Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanong nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Karon, daghan man mga problema nga ni Astong Sibianan, ubay-ubay ni mga higala ato laning tags-tagsaon nung taon-taon. Pero ni aron mga higala kadto bitawng atong bisita nito milabay nga mga semana. Dili Astong Sibianan kining usa ka inahan nga nadisgasya ning iyang anak ato naligsan basta Talisay. Na ang ato natabang mga higala ato na ning nakunex Talisay Police og napasakaan ang kaso gyud dito sa piskalya kining ginganlan mga kagilag Lucinda Tucker. Oh, katong inahan ko na kinumdo mo si Ninya Dominguez, ang iyang anak tao na nabalik ni tiil, no? Nakuha na tao ni? Iyang paa, no? Gumikan kay na ligsan ni mga sukitig paminaw. Karon, sa laing bahin po, napasaka na sa atong kapulisan ang kaso. Kaya wag ko ni mablatter, laliman kagwa ni mablatter. So atong gitawgan si Colonel Randy Caballes nga, timanan ninyo ni. So at least ingon si Caballes nga, sige, atong nga timanon. Hingpit na gyud napasaka ang kaso ni asal na may balik na turon kay kinini ang dito sa US, doon ay daghan mga Pilipino dito nga naminaw sa itong programa, DYHP. So nakakita sila sa atong live interview, niingon sila ba nga naluoy sa bata ba, tagaan lagduaan ang bata. Ano na po hatag din nga kuan mo na ako i-turn over ninyo, no? Kay para inyo magyud ni. May buntag nimo Ninya Dominguez. May buntag sa attorney. Oh. Okay, so kauban ni mo ron, kining imong anak in town. Pila ni edad bata? 7 years old, no? Oo. Oh, kumusta naman ka dong? Kira. Kira ka? Oh. Unya, ganahan na kang eskwela? Ha? Ginan. Ganahan ka eskwela? Kanus aman iyong klase na? Sa man pag eskwela nimo ani karon nga naa pa man ang imong tiil. Oh. Namodular man siya, no? Namodule na siya, no? Piece to piece na ba, sir? Face to face na ra ba? Pero sa pag-modular, nasa module. Oo. O saan graduhan na siya? Grade 1 na siya ng kable. Grade 1 na siya nagable. Oo. O sige. Usa man yung face to face na ra ba? Gugusol na ni pa doon sa eskwelahan. Di makalakaw man siya, gigamit ram bangko ka ng stool, gani. O iyang ikuan, tukod. Oo, gitukod-tukod. O kamaon na ka mo lakaw-lakaw. Tukod lang kag bangko. O bangko lang no, para sigurado. Hindi gini na may ka ng namay walker bitang upat kabuk kuan ba mo lang gamiton pwede masad na. So karon natay atong listener dito sa US hapit dire niya gihatag dire na akong duaan nga ikaw lang hatag na Attorney Rufil kay nagdali po sila mga kaliwat ni taga Baybay City Leyte Indaikin no niya dito sa Illinois sa US daghang mga Pilipino dito nga tigsunod na tos DYHP kay ato mga balita nga mga drama din nga ilang gisunod. So nagsunod sila sa tong tulumanon mo na nga dunay gihatag diri ako i-turn over niya dadong okay ka ganahan kaning duaan ha na duaan man ni mo ning gihatag nga duaan. So okay unahon taning kon be kani kani unsa man ning duaan na kuha man ni sige ganahan kani okay kani dua anak. Ya pa lain duaan. Masa ni Minecraft siapa ni? Ha? Kaila ka ni? Paborito niya ni. Paborito niya dua na? Paborito na niya. Unsa man dua na? Minecraft. May kaila ka ha? Dua ta Kay ang naghatag ani dili magpaila sa ilang ko na. Salamat magkana salamat attorney. Ato pasalamatan katong naghatag. Magtiayon man sila si ma'am ug si sir ana lang. Salamat ninyo ma'am ug sir ana lang. Salamat ma'am ug sir. Nadya pa gipakapin nga sobre unsa kaning gipakapin. Ana lang ning bago. Ana lang bago.
Kay mo na sudlan. Oh. Kani gihatag man ni. Pagkapin pag gini. Unsa kani sud anik ha? Oh. Oh be. Na may butang nga kuan. Ablihe ko na be. Anak niya na ada sa microphone dapit para makitaan. Dere tungtong sa kuan. Dere dapit sa table oh. Sige. Oh, doon ay card di ay. Hoy, na may korta. Lang ni korta. Sige. Oh. Uy, kamo ihapan ng korta. Pila man na? 100. Ha? Say 200. 2,000. 2,000. 200 ko. Di pa day ka kamo mo ihap. Bebe, kamo na kang basa, basahan ko na be. Unsa may giingon sa card? Basa. Ha? Di ko babasa. Di ba ka kamo basa? Biya be, patanawal ko sa card be. Oh, so kanang korta, yan ang korta. Ilan man na? Tag 2,000. 2,000, tag 1,000 man na. So 2,000. Oh. Okay. So daw, atong kuno ha. We hope today that you're feeling better than yesterday. Mo ni ang title sa ang card, no? Dear Xander, mo ni imong name, di ba? And that tomorrow you'll feel sani? Even better. Get well soon. May these little gifts lift your mood with joy, happiness, and positivity in life. Be strong and always pray for God's blessings. Love, si Tito o si Tita. Naingan diri, di na ako basahon ang name. So, gingon diri nga, kini ko nung ginagmay nga regalo, maayon tao makabintaha sa imong paminaw, no? Sa may paminaw karon, lipay ka. Ha? Oh. Tando-tando na siya. Unya, malipay ka, unya, kinini ang kinahanglan ko no magligon ka sa imong kagalingon. Ya, always pray. Ha? Kamao ka mo pray. Pray gyud ka, ha? Kampo sa Ginoo ba? No? Unya, nga tagaan ka og dugang pa mga blessings. So, ang love si Tito o si Tita. Walang ikaw na lay basa unya, no? Kay di na nako basahon on air. Okay. Kinini ang unsa man ning bataa, nag-ask si Consul Dave Tumulak. May kinaminaw des Consul Dave Tumulak nakturon. May buntang nimo da Cons Dave. Ni tawag sa nato dire. Kinahanglan ba kuno wheelchair ning bata? Padong sa eskwelahan. Oh, pwede sad. Oh. Para itong muron lang siya ba? Oh, mas maayo. Oh. Kay layo ra eskwelahan ang kahibawon ko ana kanang bangko ba mo imong bangko iyang tukod niya mo iyang abyan. Oh. Oh. So mas maayo kay para di na kargahon sakay sa wheelchair niya iduot na lang ang wheelchair. No, ato lang kuno si Consul Dave kay di man sa kwan para di na kargahon iduot na lang bata. Mas maayo sa doon. So dadong mo ni ang card ha. Ay lang basaha ang name basta kay ila ka sa mga name ni Tito o ni Tita. Kuan na sila magtiayo na sila. Salamat dong. Oh, salamat. Oh. Naglako-lako siya attorney. Maudin na. Oh. Diyan na naglakaw-lakaw na siya day Naglakaw-lakaw siya niya. Ang bangko din duta ni ikuan day. Naglakaw siya niya ang bangko mao iyang gikuan. Oh, Murag walker, no? Oh. Gihimong walker. Oh. Pastilan. Okay. Niya kinini ang Dias Consul Dave ato sa ning pahibaw-on kadali kay ato siyang hatagan og wheelchair para inig adto sa eskwelahan ba? Oh, tukmoro. Hapit na bang klase? Oh, ka-22. Oh, mag face to face na ba? Sambuhato na ni sakay na sa wheelchair, niya ituod na lang siya. Oh. No? Kung ko na si Consul Dave kay dastong linya mga kailangan tagag pagtagad kay may kinakabati pos Consul Dave niya. Salamat ina dong ha. Salamat Tito og Tita. Salamat Tito og Tita. Oh. Nya ha. Ang kalkulta na dawat nimo 2,000 to tag 1,000 man na. 2,000 ha. Ingon ba siya 200. So 2,000 na kay at least gablihan gyud na atubangan ba kay card man niya. Sige gablihan card yun na adi suod no. O limang kana so lipay ka. Na kay Minecraft. No? Nindot nang duaan Minecraft. Unsa man ang duaan na Minecraft? Sa cellphone game mo ganit tan-awon niya. Oh, unsa man ang duaan na kana na diya? Simbol-simbol ko no. Simbol-simbolon? Imo bahay. Maghimong bye-bye ana. Asa ko na be? Bili ko na ng Minecraft be. Be. Unsa man ang duaan na nga? May mga bata ganahan mo sila ang duaan na. No? Oh, makabili mo na. Di man takakuan gani mga klase dua sa una na magutong sato maguto. Satong Batulata, Julin og Kansan. Kaya kini
ning duha ano ablihi ko no dai kay tabangi ko no abli kay. Ha? Si Consul Dave Tumulak diapon sa tong linya ron kay aron nga matagaan siya og wheelchair. Ha? Ato lang tagag-pagtagad daron niya kuan niya. Mas maayo dakog matabang na. Kay aron niya ituod na lang siya. Oh, dias tong linya si Consul Dave atong hatagaga pagtagad mga kaigsunan. DYHP RMM Report. Consul Dave, may buntag ni mo diha, Cons. Live daron sa DYHP. May buntag, Atty. Rufil. Mayo, salamat po sa imong pagpaminaw kay nakakontak ka na mo dayon dire. Yes, oo. Ang ako lang, nagasig lang ko sa bata na gusto siya ng mga eskwela. Kasama niya gayon, nakatabang po taon ka sa inahan kay Dili. Sa yun, ang iyahang nagian. Kutod lang sa itong maabot, Atty. Rufil. Ang ikatabang sa bata. Oo. So doon na kay imong wheelchair na atong ihatag nis bata, Cons? Sa may... Yes, oo. Kang Congressman Romualdez. Oho. Pero po sa ato, ato lang sa nag-course through po siya mahatag na to nila. Sige. So unsa may akong pamagi ni akong pahapito na bata dinha or ari lang siya mapabot DYHP unsa may mayo? Diha lang Atty. Rufil. Padong na kaniya. Sige. So imo lang ihatod ang wheelchair diri, Cons Dave. Yes, sir. Sige. Mas maayo sad noon, no? Kay aron nga mag-abot sa mo ni bata. Salamat kay Cons ha. Thank you, sir. Mayo kay bisan pa mag-civilian Consul Dave pero padayon gyud pong serbisyo, ha? Salamat kay Consul Dave Tumulak sa imong paghatag pagtagad nato rong buntaga. Motos Consul Dave Tumulak mga sukid di paminaw. Mo na sa duaan dong. Mao din na mo na sa kuan. Mo na Minecraft di ay. Nya sa man na abi ko na ko sabi. Mo na lingaw ang bata ni kay simbol-simbol. So simbol din eh. Mao di ay. Mo ni sundon kini diri. So simbol mo di malingaw siya maayo. So sige, so mo na nakiduaan, ha? Malingaw na kani. Okay. Sige. So mo na imong duaan ha. Nya kaning kuan pamphlets ni mo na sundon. Sige. So paabot mo sa gawas karon, unya watan ni Consul Dave Tumulak kay maabot sa to. Magdato sa wheelchair. Para na po siya iyang wheelchair. Ha? Sige. Kanang bangko di nga ko ano, may iyang ihoong kanang ko ano, marag walker, no? Sa? Stall nga bangko. May gihimong walker niya. Plastic. Pastilan. So salamat in taon katong atong taga-US nga nihapit ko sa diri nga ingon nga kuan ba, no? Ang hapit ko sa magkikita sa nako. Nya paghuman sa may kuan na so muna di sa ihatag pas bata. So muna, salamat kayo di lang siya magpaminsyon sa iyangan. So kung nakabati sa karon, salamat kayo kay nakahatag kag dakong kalipay in town. Nino sa kabata din no? Nga si Zander Astangil Ngiga. Kaila siya nimo ha, no? From USA baby, tanaw tabi. Unsa na gibasa ato masaw na. I-address ko daw. From USA to Zander. Care of Atty. Rufil Banyok, DYHP Cebu. Gipaagi din natong kwan. Taguin ang card kay mo na imong handumanan, ha? Okay. So may gala atong papabuton nun sa gawas. Ato nun sa gawas lingkod mo dito. Kay maabot sa Consul Dave para itunol sa niya ang wheelchair. Ha? Sige. Pwede din magpasalamat to ni. Pasalamat sige. Kaya mama ron Okay. Unang-una ka ng pasalamat sa Ginoo. Nga wa maun sa dyan akong anak ba. Kasi kalakaw-lakaw na siya karon. Nakalakaw na siya karon. Gamit lang og bangko ngayon isungkod-sungkod. Ang kaduha, salamat ako sa DYHP. Labi na sa katong mga staff diri tanan. Salamat sa. Especially ni mo attorney. Nga mutabang jud kana mo. Why sa pa yan, no? Og kang Arnold Bustamante. Kay gikuyugan mo dito gis pulis. Gikuyugan mi niya sa pulis. So napasakan ang kaso ron. Og sa karon nga nanghatag karon nga gihatag sa akong anak nga duwaan og kwarta. Daghang salamat kaniyong tanan. Yes, Consul Dave padung sa diri. Ato sa Consul Dave day. Daghang salamat konsyala kung nga hatag ka karon og kuan wheelchair. Dako nang katabang namo. Sige, so adto kas gawas lingkod-lingkod sa mo dito. Mabot si Consul Dave ron atong itunol sa ang wheelchair, ha? Napariaton ni kanang especially day sa katong akong classmate nga mo'y nagkuan diri nga nganhi ko na magkuan ko no. Siya nagtudlo na mo bangan nga nimi. Katong biyari tangog. So at least nagiyahan mo. Arimos DYHP so taon na kuan nato taon ni. Kay lima ka ni mo blatter, mo thank you lang mo adto. So sige. Kini na naman kaso ato ning tinuod ning kaso kay kinahanglan ni hustisya ang bata. So kaayo og thank you na ikaw pa mo bata pa mo na ligsan daot ng tiirs bata nya
siya pa magsika-sika. Hindi maayo. Ha? Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tatak RMN, radyo mo nationwide.